Hello brother, kumusta mo amigos amigas sa adlaw Huwebes karon pitsa 1 bulan sa Abril tuig 2021. Kumusta ang inyong Semana Santa manghigala? Kumusta ang ato ang pagsaulog sa Semana Santa? I do hope nga atong nahatagan og igong panahon nga atong napamalandungan o mapamalandungan nato ang kamatayon sa atong Ginoong Kristo manghigala o sa kini ka talagsaong pagpasundayag sa dakong gugma sa Dios Amahan ngari kanato nga mga katawhan pinagis pagpadala siya ang buktong anak dinhi sa kalibutan sa ako nagikaingon dili aron sa pagluling hayaw, dili aron sa pag happy-happy o ka-enjoy-enjoy, kundi aron pagasakiton o mutahan siya kagulingon bisan pangadto sa kamatayon. O dili usab kini alang sa iyahang sala tungod kay ang balang kasulatan naghisgot nga walay sala nga nakaplagan diha sa iyahang baba o limbong diha sa iyahang baba kun dili tungod og alang sa imo ug akong mga sala mga higala. Itahan niya ang kaugalingon dito ibabaw sa cross. Inay kita maoy angayan nga ilansang dito ibabaw sa cross tungod kay kita ang sadaan. Ang balang kasulatan nag-ingon wala niya buhatang angay alang nato. Hinuno mao hinuoy iyahang gipadala, iya hinuong gipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan in the person of our Lord Jesus Christ para nga maoy motubos mga higala sa atong mga sala nga nahimo. Karong adlaw maoy Huwebes gitawag nato nga Huwebes Santo unya o mga adlaw gitawag nato ini of course nga Biyernes Santo. So salamat ta sa ato ang gobyerno nga mihatag og igong empasiya aron igong importansya aron atong maimpasiya pagbaayo kining maong talagsaong kasaysayan mga higala nga sugod o gunad sa kasaysayan sa kanhing kapanahonan hangtod sa atong kapanahonan karon wala gayoy tuig mga higala nga milabay nga wala kini siya nahatagan og igo nga pagtagad aron masaulog sa tanan nga mga kasimbahanan dili lamang dinhi sa Pilipinas bisan pa sa tibuok kalibutan nga nagtuo kang Kristo ingon nga maoy manluluwas sa kanato gikan sa atong mga sala. So naghatag og importansya sa paghandom, sa paghanduraw sa gihimo sa atong Hesus Kristo ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Mga higala, kung atong hisgot-hisgutan ang kamatayon sa atong Hesus Kristo o ang mga kasinatian, mga kasakitan nga giagian sa atong Hesus Kristo matud pa sa waray-waray nga lengguwahe diri harumamay ang iya ginagihan. Dili basta-basta mga higala ang iyang nasinatian nga mga pag-antos. No kung atong tan-awon ang kasaysayan, no ang iyang geographical location, no dito siya gi-trial sa palasyo ni Pilato, siyudad sa Jerusalem. No, padulong ngadto sa bukid sa Kalbaryo mga higala. Kini siya dili mo minus sa akong estimate, no wala ko masayop, dili mo minus ang gilayon gikan sa siyudad sa Jerusalem padulong dito sa gawa sa siyudad sa bukid sa Kalbaryo dili mo minus kini og mga 2 ngadto sa 3 kilometros ang gilayon. So dili basta-basta mga higala nga baklay, no? Unya kay padulong man kini siya sa bukid nga bahin sa Kalbaryo. Sa ato pa ang yuta medyo adunay pagsubida gayon, no? Dili pababa kundi dili pataas ang maong baklay sa atong Ginoong Kristo. O kini siya atong nasayran nga adunay ginapas-an nga cross mga higala. Nga matod pa sa research ang ang gibugaton sa maong cross nga gipas-an sa atong Ginoong Kristo ni ato panahona ay dili mo ubos 50 ngadto sa 70 kilos mga higala ang kabugat. Hilabihang bugatan ni mga higala. Ang iyota nga iyang gibaklayan pasaka pasubida ngadto sa bukid sa Kalbaryo. Unya dayon nagpas-an pa siya og bugat kay nga cross mga higala. Ya labot ni ini mga higala aduna pagayoy duha ka mga Romano nga sundalo nga naka-assign sa iyang pikas nga kilid mga higala. Adunay duha ka Romano nga sundalo. Ug ang matag Romano nga sundalo mga higala aduna sila'y mga latigo mga higala. Ang hitsura sa latigo sa mga Romano nga sundalo kaniadto mga higala nga ilang gigamit paglatigo sa atong Ginoong Kristo sama ani
Adunay handol ang maong latigo unya sa tumoy nining maong handol nga higala adunay 5 ka galamay. 5 kibalik kagalamay ang matag latigo. So matag galamay manghigala dinhi sa iyang tumoy nga bahin, aduna kini siya mura og bingwit ang shape manghigala. Bronze ba kini or unsa ni nga ilang gihimo, basta ang iyang shape mura siya og bingwit. Bronze, mura bingwit. Matag tumoy manghigala sa maong galamay sa latigo adunay bingwit, no? Unya matag hapos niini sa Romano nga sundalo. Ngadto sa lawas sa atong Ginoo manghigala, mulambod kini sa iyang panit manghigala. Paglambod nini sa iyang panit manghigala sa ilang latos, pagbira ini sa Romano nga sundalo, mga dala ang unod, mga laksi manghigala ang unod. Sakit kayo na siya manghigala. Sakit kayo na siya. Mohinungdan nga ang bisti o ang sanina sa atong Hesus Kristo sa atong mga traditional nga mga pictures. Imo makit-an nga nagkagiwatay-giwatay ang iyang sinina, nagkagisi-gisi manghigala. Agi kato manghigala sa latos sa mga Romano nga sundalo nga minghawid manghigala sa iyang bisti, sa iyang sapot. Unya dayon pagbira ni ini magkagisi-gisi. Kung ang maong latos manghigala mulambod diri sa likod sa atong Hesus Kristo, pagbira ni ana mga higala mga dala ang unod sa atong Ginoo. Dili basta-basta. Kung ang maong latigo mga higala sa Romano nga sundalo mulambod diri sa bukton sa atong Hesus Kristo, inigbira ni ana mga dala ang unod sa bukton sa atong Hesus Kristo. Dili basta-basta. Bugat ang dala, gasubida pa ang atong Hesus Kristo. Aduna pay duha ka mga Romano nga sundalo nga magsigig latigo diri sa iyang likod nga bahin mga higala. Matag higayon nga masukamod ang atong Hesus Kristo tungod sa kabugat sa iyang dala, tungod sa kakapoy mga higala o kaluya mga higala, no? Ato makit-an nga mao kini ang panahon nga paspasyan siya sa paglatigo sa mga Romano nga sundalo, magpuli-puli man aduha. Mag-ana ang latigo nila mga higala sa likod sa atong Ginoo Hesus Kristo. Hangtod nga mubakod na pud ang atong Ginoo nya mo hinay-hinay na pud sa paglakaw, subida padulong sa bukid sa Kalbaryo. Hilabihang luoya mga higala ang atong Ginoo. Nasabtan ba nato kung unsay implikasyon niini sa atong mga kinabuhi? Nasabtan ba nato kung unsay hinungdan, unsay purpose mga kaigsunan kun ining tanan nga ing gihimo alang nato? Ang purpose niini mga higala aron lamang ikaw ako mapasaylo sa atong mga sala. Ang iyang gihimo nga pagtahan sa iyang kaugalingon dito ibabaw sa cross, alang kato sa imo ug akong mga sala. Ang balang kasulatan nag-ingon nga ang tanan sad-an, unya ang bayad sa sala kamatayon. Ang kamatayon nga gisgutan sa mga Romano mga kaigsunan ko mao ay pagbitay ibabaw sa cross, paglansang ibabaw sa cross. Mao na nga inay kita maoy bitayon ibabaw sa cross, gipadala sa Dios amahan iyang buktong anak dinhi sa kalibutan aron maoy motahan sa iyang kaugalingon dito ibabaw sa cross, ingon nga kabayaran sa imo ug akong mga sala. Mao kini siya ang isen sa Semana Santa mga higala. Daghan karon ang nagsaulog nga kasimbahanan sa tibuok kalibutan ni ining Semana Santa. Gihimo pa kini siya nga holiday sa atong government aron lamang mahatagan og empasiya ang kamatayon sa atong Hesus Kristo, pero pila lamang ra kanato ang nakasabot sa essence, ang tumong ug katuyuan niining maong Semana Santa. Ang tumong ug katuyuan niini mga kaigsunan ko isdat para sa imo ug akong kaluwasan. Para nga ang imo ug akong mga sala mapasaylo, ma-acquitted ta atubangan sa Ginoo. Aron ikaw ako makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Mao na ang essence sa Semana Santa, para nga ikaw ako makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Mao kini siya mga kaigsunan ko ang essence, ang bottom line ni ining kasaulugan sa Semana Santa mga kaigsunan ko, kasaulugan sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Dili basta-basta ang kamatayon sa atong Hesus Kristo. Ang iyang giagihan nga mga pag-antos mga kaigsuonan ko. Dili basta-basta, luoy kayo ang atong Ginoo. Napay panahon mga higala nga ang inigbunal sa mga Romano nga sundalo kung nakabantay mo mga higala nga mura og mulingi na ang atong Hesus Kristo, murag mo aksyon na siya og kuan. Murag mo aksyon na siya paggamit ba sa iyang pagka-Dios, no? Mohinungdan nga kung inyong nabantayan ang Passion of Christ or Passion of the Cross. Passion of the Cross or Passion of Christ. Nga salida, na instance dito mga higala nga pagsigig bunal sa mga Romano, milingi ang atong Ginoong Hesukristo nga to sa ilaha niya. May aksyon og katumba ang mga Romano. May aksyon sila og kahadlok. Mga kaigsunan ko. Matod pa sa
mas mato pa sa usa ka commentator kadto nga instance mga higala hapit na gigamit sa atong Ginoong Kristo ang iyang pagka-Dios ba wala niya gamita no kay kung gigamit pa niya ang pagka-Dios dili madayon ang iyang kamatayon o wala na dayon ang iyang kamatayon mga higala wala tay kaluwasan wala tay kapasayloan sa atong mga sala salamat na lang sa grasya sa Dios haleluya misugot ang atong Hesus Kristo nagmatinud-anon siya sa Dios Amahan bisan pa man dito ibabaw sa cross sa kamatayon ibabaw sa cross matud pas bala ang kasulatan ug nasayod ba mo mga higala kung pila ka buok ang dagkong samad nga diha sa lawas sa atong Ginoong Kristo. There are 39 major wounds mga higala diha sa lawas sa atong Ginoong Kristo. Ug matud pa mga higala sa maong libro nga akong nabasa sa atong kapanahonan karon dili man ko authority kay I am not a doctor of medicine. Sa atong kapanahonan karon matud pa sa libro nga akong nabasa there are 39 major nga mga sickness or mga diseases karon sa kalibutan. 13 major sickness and diseases no ang atong Hesus Kristo nakaangkon siya og 39 usab ka dagko nga major nga mga wounds sa iyang lawas so murag coincidence no pag ingon ni Kristo nga pinaagi sa akong labod na ayon na ang inyong mga balatian meaning to say ang katong 39 ka major sickness and diseases gi-provide na sa Ginoo ang kaayuhan niadto pinaagi sa iyang 39 usab ka mga wounds sumala sa survey o sumala sa study mga higala. So daghan kaayo, walay labot ang mga pangus, walay labot ang mga nangangabilwa mga higala nga mga bukog sa atong Hesus Kristo. Ang katulang wounds 39 ka buok. Unya abi niyo samtang siya dito na ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Hinabihan gyud taon niyang kapuya mga higala. Gilansangan pa siya niadtong dagko kaayong mga pirno, no? Diha sa iyang kamot. Unya og sob sa iyang tiil nga bahin mga higala. Hilabihang luuya kayo ang kahimtang sa atong Hesus Kristo. O nasamtang siya dito ibabaw sa cross, manghigala iyang giluwatan kining traditionally atong ginasaulog matag tuig-tuig, matag Biyernes Santo ang City Palabras. Iya kining giluwatan nga mga pulong dito ibabaw sa cross. So mao ni siya karon ang akong i-share manghigala kining 7 last words sa atong Hesus Kristo. 7 last sayings or City Palabras, no? For those of you nga nagatanaw siguro og mga adlaw naka-assign ka nga nakatuka ka nga ikaw ang number 1 nga speaker, modala ka sa unang pulong sa atong Hesus Kristo, ikaw ang number 2 nga speaker ug mga adlaw sa atong kasaulugan, magdala ka sa pulong sa atong ikaduhang pulong sa atong Hesus Kristo, ikaw ang ikapito nga pulong sa atong Hesus Kristo, ikaw ang ikalima, ikaw ang ikaunom baka o whatever unsa ka nga ikapila ka nga pulong sa atong Hesus Kristo at least do na kay guide mga higala samtang ka magatan-aw ni nga video aduna kay guide o asa ni makit-an kining arrangement mga higala by the way these are not chronological arrangement by the way gi-arrange ni sila mga higala sumala sa sequence sa panghitabo no sa oras o sa takna sa mga panghitabo sa kinabuhi sa Hesus Kristo kung imong basahon ang Biblia iganid nimo og basa mga higala usahay mahisgutan ang pirmero nga pulong unya masundan dayon sa ikatulo unya ubang bahin na po sa kasulatan mosunod na po ang ikapito unya mosunod na po ang ikaunom unya maulahi usahay ang ikaduha no mao nga gi-arrange ni siya mga higala gikan sa sinugdanan nga pulong sa atong Hesus Kristo hangtod gyud sa ikapito para nga di ta maglisod mga higala sa pag hisgot niini kanimo nga nagatan-aw siguro sa ako nang gikaingon nakatuka ka nga one of the speakers sa City Palabras o bang adlaw sa imong simbahan mga higala no mao ni siya ang mga pulong sa atong Hesus Kristo giluwatan ang unang pulong mga higala is that makita nato sa Lucas 23 bersikulo 34 sa atong Hesus Kristo moingon Father forgive them for they do not know what they do human siya gipanamastamasan mga higala human siya gibugal-bugalan human siya gibunal-bunalan human siya giludan, giluwaan. Human siya gilaparo mga higala sa mga Romanong sundalo. Human siya gilansang sa cross. Human siya nagantos, no? Siya mituaw sa makusog nga tingog matupad bala ang kasulatan nga amahan ko pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilahang gibuhat. By the way, kining 7 last words sa atong Ginoo or City Palabras, these are but pictures
of his different natures and attributes. Kung kinsa og unsa siya nga Dios, mga higala, nga atong gipangalagaran. Ginahulagway dinhi ang iyahang mga kinaiyahan sa iyahang mga sulti. So pag-ingon niya nga, Father, forgive them, for they do not know what they do. This is a picture of a forgiving Father. Usa kini siya ka imahe o litrato hulagway sa usa ka amahan nga mapinasayloon sa iyahang mga anak. He is a forgiving Father. Usa siya ka mapinasayloon, mga higala. Bisag unsa pa ka mapula ka maitom ang atong mga sala, kayang-kaya ni sa Dios pasayloon, mga higala. Tungod kay iyahang kinaiyahan ang pagkamapinasayloon sa katawhan. Pero dili nato ni ang iabuso, mga higala. Kinahanglan nga atong paningkamutan usab by the grace of God. Hallelujah. Ang dili ta makasala, ang dili ta masayop, mga higala. Pero luyos atong paningkamot nga masayop gyud ta, mga higala. And then ato ni siya nga i-recognize unya mangayo ta kapasayloan sa iya. Hayan gayud nga mopasaylo siya kanato tungod kay siya usaman ka Dios nga mapinasayloon sa atong mga sala. This is the very reason why we as Christians are mandated by the scriptures to forgive also others, to forgive our debtors, or to forgive our brothers and sisters who have in one way or another have committed an offense against us. Mo ni siya ang dugukan, mo ni siya hinungdan nganong kinahanglan gayud ta ingon nga mga Kristohanon mopasaylo usab sa atong isig katawo tungod kay mga pinasaylo ra usab kita sa Ginoo. Di ka maulaw ana. Gipasaylo na ka sa Ginoo sa imong mga sala. Ni ay igsuon nimo, ni ay imong silingan nga nakasala nimo, dili ka maantigong mopasaylo. Di ka maulaw ana. So kinahanglan kitang mupasaylo gayud usab sa atong isig katawo, mga higala. Ato silang pasayloon. Ngano? Mga pinasaylo ra usab kita sa Ginoo. Unsa kahay nahitabo, unsa kahay ato dangatan, mga higala, kung wala ta gipasaylo sa Dios sa atong mga sala. Wala kay puruhan nga maluwas, mga higala. Wala tay puruhan nga makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Wala gyud tay mga pag-asa. We are doomed to eternal destruction in the lake of fire, mga higala. Pero salamat ta sa Ginoo kay siya usa ka Dios nga mapinasayloon. This is a picture of a forgiving Father. Ikaduha, mga higala, nga pulong nga giluwatan sa atong Hesus Kristo is makita nato sa Lucas 23 gihapon, no? Ubos lang nga bahin nga mga bersikulo. Makita nato sa 43. Mao kining ikaduhang pulong nga giluwatan sa atong Hesus Kristo. Today thou shalt be with me in paradise. Karong adlaw uban ka kanako sa paraiso. This is a picture of a willing Redeemer. Usa kini ka imahe o litrato sa usa ka willing, usa ka andam nga manluluwas nga mudawat sa katawhan. Andam siya nga mudawat kang bisan kinsa nga muduol kaniya. Andam siyang muluwas kang bisan kinsa nga mosangpit kaniya. Mga higala, kung atong tan-aw ng konteksto ni ining bersikulo 43, mga higala, atong iatras sa bersikulo 42, naghisgot din mga higala ni atong mga tulisan nga duha ka buok nga diha sa wala og tulo nga bahin, tuo nga bahin sa atong Ginoong Hesukristo, no? Human sa samtang nabugal-bugal ang mga tao diri sa tiilan nga bahin sa cross, mga higala. Ang kadtong mga walay batasan nga mga Romano nga mga sundalo nga sinugo sa mga pari, mga higala, no? Human sila nagabugal-bugal, ming bugal-bugal usab kining maong kawatan nga gibitay, kining tulisan, mga higala, nga uban sa atong Hesukristo sa pagbitay dito ibabaw sa cross. Tulo sila dinhi, mga higala, nga gibitay. Ang atong Ginoong Hesukristo ang naa sa tunga. Nung anong naamani sa tunga, ang mindsetting, mga higala, sa mga Romano ingon niini. Ang tanan nga mga konbiktado, guilty konbiktado nga sad-an, mga higala, nga citizens, no, nga sakop sa imperyo sa Roma ni atong panahon nga adunay siya bugat nga nahimo nga sala. Kinahanglan gid siyang ibitay
sa cross. Mao ni ang capital punishment sa mga Romano. Kinahanglan gyud siyang ibitay sa cross. Now, kung adunay duha, tulo, upat, lima, unom o pito bakha mga higala nga mga konbiktado nga mga sad-an mga higala sumala sa balaod nun sa mga Romano ni atong panahon. Kung kinsa katong pinakabug-at gayud mga higala, mo to'y ilang ibutang sa tunga. No wonder why ang atong Ginoong Hesukristo ilang gibutang sa tunga. Sa wala nga bahin ang tulisan, ang kawatan, sa tuo nga bahin ang tulisan ug ang kawatan. Siya ang nasa tunga. Tungod kay ang kausa nila sa atong Ginoong Hesukristo hilabihang bug-ata kaayo. Batok sa imperyo sa Roma mga higala. Ambot ning mga Romano kalaban gini sa mga Kristiyano. Kung kamo nagabasa og kasaysayan mga higala, wala gid na mahitabo nga nagkaamigo ang mga Romano o mga Kristiyano sa kasaysayan mga higala. Matod pa sa dictionary, they are in their constant opposition to Christianity. Mo ni ang stand sa mga Romano, kalaban gid sila sa atong Ginoong Hesukristo. Mo na ang ilahang papel mga higala. Ilang gipanid-an ang atong Ginoong Hesukristo, ang tanan nga mga lihok sa atong Ginoo, ang tanan nga mga pagpanudlo, ang tanan nga mga pagpangwali, ang tanan nga mga isulti sa atong Ginoong Hesukristo, ginapanid-an ni siya sa mga Romano sa unang panahon mga higala. Hangtod na himo siyang trick sa imperyo. Mao ni ang nahitabo, hangtod nga gipadakop na gyud siya, hangtod nga gisentensyahan na siya ni Pilato, hangtod nga gidala na siya dito sa Golgota, hangtod nga gibitay na siya dito ibabaw sa krus Kalbaryo. Mao nang nahitabo mga higala sa atong Ginoong Kristo. Unya ang kadtong maong samtang nabugal-bugal kadtong maong kadtong tulisan mga higala, diha sa iyang pikas nga kilid, miingon ngadto kaniya, kung tinuod ka nga anak sa Dios, kanaog diha sa imuhang krus, ug luwasa ang imong kaugalingon, ug luwasa usab kami. Mo na ingon, mo na bugal-bugal mga higala nining usa ka kawatan, nining usa ka tulisan mga higala, kriminal mga higala nga diha sa kilid nga bahin, pikas nga bahin sa atong Hesukristo. Og sa pikas nga bahin mga higala sa pikas kilid sa atong Hesukristo, ana kining usa-usab ka kriminal. Iyang gibadlong mga higala kung imong tan-aw ng konteksto, iyang gibadlong tong kriminal nga iyang kauban nga tuwa sa pikas kilid sa atong Hesukristo nga aya pagsulti ingon ni ana. Ani anak kita sa kahimtang nga ingon niini, makahimo pa ikaw sa pagpasipalak ni ining maong tawo nga walay sala. Kung ato i-paraphrase, manghigala ko ang kasaysayan. Kitang duha, way problema. Angayan ta sa atong mga sala nga nahimo. Angayan ta sa sentensya nga ilang gipakanaog batok nato. Pero kining tawhana nga naa sa atong tunga, wala ni siya sala. Nganong mag-ingon makaana? O niya dayon miingon kining maong tulisan manghigala, misumpay siya sa pag-ingon. Miingon siya nga to sa atong Hesukristo nga Ginoo, matod pa niya, Ginoo, hinumdumi ako kung atoan na ikaw sa imong paraiso. Mao na ang giingon sa tulisan mga higala nga repentant nga tulisan, unrepentant man pikas. Ningon ang atong Ginoong Hesukristo nga to kaniya, karon dayon mag-uban ta sa paraiso. Tanawa? Gipasaligan sa atong Hesukristo kining maong kriminal mga higala nga diha siyang pikas nga bahin nga misangpit kaniya pinaagi sa pag-ingon nga hinumdumi ako Ginoo kung ato ana kasi ang paraiso. Iyang gipasaligan nga mag-uban sila karon dayon ngadto sa paraiso. Mo ni say atong base mga higala, mo ni atong basihan sa atong doktrina nga ang kaluwasan gasa nga gikan sa Dios, Efeso 2:8 ug 9 nga mao ang kinabuhing walay katapusan, Roma 6:23 nga madawat ni bisan kinsa karon gyung adlaw. Sumala sa 2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Karon mao na ang adlaw nga gikahimutan, karon mao na ang adlaw sa kaluwasan. Karon gyud ang adlaw sumala sa kaluwasan, sumala sa balang kasulatan. Hinumdum mo katong nibisita ang atong Ginoong Hesukristo sa panimalay ni Mateo, no? Nag-istoryahanay sila mga kaigsuonan ko ni Mateo. Ingon sa Mateo nga, sige willing ko Ginoo nga ibalik nako kung nakapanikas man ining mga tao, kay kolektor man lagi si kuan, kolektor sa buhis si Mateo. Akong ibalik ni ngadto kanila ang akong mga natikas, akong iuli sa mga katawhan, ako pang pilo-piloon ni. Matod pa ni Mateo. Unya tubag sa atong Hesukristo nga karong adlaw matod pa sa atong Ginoo miabot nining panimalaya ang kaluwasan. So karon yung adlaw ang kaluwasan mga kaigsuonan, dili ugma. Ngano dili man ugma o sunod adlaw ang kaluwasan? Kay wala man ta nasayod kung unsay mahitabo nato ugma. Mga karon gyud ang kaluwasan.
Kay wa man ta masayod sa atong ugma. Karon gyud mga higala, mubuhat ta og desisyon. Hallelujah. This is a picture of a willing Redeemer. Ikatulo nga pulong sa atong Hesus Kristo, Juan 19:26 ngadto sa 27. Sa dihang siya miingon, "Woman, behold thy son." Unya unto his disciples, he said, "Behold thy mother." Babae, tan-awa ang imong anak. Morning ikatulo mga higala nga pulong. Unya ngadto siya matinun-an, miingon siya nga, tan-awa ang inyong inahan. This is a picture of a truth pacifier. O sa kini siya ka imahe o hulagway mga higala sa nagapasundayag kanato og dako nga kamatuoran. Nagatug-an kanato og kamatuoran mga higala. No? Unsa ang kamatuoran dinhi nga gusto nga ipadayag kanato sa atong Ginoo? Unsa bay relasyon ni Maria diha kang Ginoong Hesukristo? Unsa bay papel sa iyang inahan diha sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo? Nganong babae man diri mga higala ang giingon sa atong Hesukristo? Wala man siya nag-ingon nga nay o mami o mama, no? Tan-awa ang imong anak. Ningon siya babae. Tan-awa ang imong anak. Para mapacify niya ang kamatuoran o ang kalibog sa kadaghanan karon mga higala nga wala kayo makasabot, wala kayo makaila, wala nila ma-realize kung unsa ang biblikanhong papel ni Maria diha sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa si Maria diha sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo? Ang uban nagatan-aw kang Maria ingon nga inahan sa Dios. Dili na pwede mga higala. Kay ang Dios walay sinugdanan. Therefore, wala siya inahan, wala siya amahan. Ang Dios Espiritu, dili pwedeng mahimong anak siya ni Maria nga tawo. Timan ina, ang Dios Espiritu, si Maria tawo. Dili pwedeng mahimo nga ang Dios Espiritu anak ni Maria nga tawo. Dili na pwede. Si Ginoong Hesus, mahimo siyang inahan ni Maria diha sa iyang pagkatawo. Pero dili siya pwedeng mahimong inahan ni Maria diha sa iyang pagkadiyos. Walay nabot si Maria. Mo hinungdanan nini siya nga babae. Tanaway mo anak. Para masabdan sa kadaghanan ug sa umalabot pa nga henerasyon. Ilabi na sa atong panahon karon mga higala. Ang papel ni Maria diha sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Dili siya mama sa iyang pagkadiyos. Dili siya nanay, dili mami, kundi babae diha sa pagkadiyos sa atong Ginoong Hesukristo. Walay labot si Maria mga kaigsuonan ko. So dinhi sa Biblia, 2 instances nga ang atong Ginoong Hesukristo gitawag sa kang Maria nga babae. Nahinungdan mo ni atong kasal sa Kana. Nahutda na sila og bino mga kaigsuon ko kaygalaan. Ang tigpasiugda sa maong kumbira na balaka na. May aksyon na og kabalaka mga higala. So, nagkaguliyang na sila mga higala. Unya dayon si Maria nakahinumdum siguro siya nga ini amang ko'y anak nga gamhanan, no? Ni amang ko'y anak nga Dios. Siguro maunay pagtuo ni Maria, no? Na amang ko'y anak nga Dios. Ako ni siyang suguon. Nga uy, Jesus. Anak, wala na ko anak, wala na bino. Nahutda na og bino nak ang kumbira nak daghan pa kay bisita nga wala pa nakainom. Unsay tubag sa atong Ginoo? Babae. Wala pa niabot ang panahon. Babae, unsa may imong labot kanako? Ang panahon wala pa niabot. Tanawa, babae, unsa may imong labot nako? Kasal sa Kana. Daghang mga tao nakadungog mga higala. Kini po daghan gyapon tao ani nakadungog ba? Kay daghan man ini ang nagsaksi sa iyang kamatayon mga higala. Niingon na po siya, misinggit na gid siya. Siguro katong kasal sa Kana, iya tong gihunghungan ang iyang si Maria, iya tong gihunghungan nga babae unsa imong labot nako. Kadtong dito na gid siya ibabaw sa cross, nag-ingon ang Biblia, misinggit na gid siya. Babae, tan-awa ang imong anak. Ug ngadto siya mga tinun-an mingon siya, tan-awa ang inyong inahan. Babae si Maria diha sa pagkadiyos ni Kristo. Apan inahan si Maria diha sa iyang pagkatao. Mao ni siya mga kaigsoon. He is a truth pacifier. Ika-upat mga higala nga sulti sa atong Ginoong Kristo. Kining makita nato sa Mateo 27:46. Di nag-ingon ang atong Ginoong Kristo, Eli, Eli, lama sabachthani. Nga kung sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako.
This is a picture of a sin bearer. O sa kini siya kaimahe o litrato sa usa ka tigdala sa atong mga sala manghigala. Niining panahon na manghigala kung atong tan-awon usab ang konteksto niining Mateo 27:46. Sa wala pa ni sulti ang atong Ginoo niini nga Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Kung imong basahon manghigala ipaatras nimo og basa mingit-ngit ang tibuok nga palibot. Mga alas 3 ang takna sa kapunon. Dapat hayag pa na. Sakit pa ang init ni anang orasa ba alas 3 sa hapon. Pero nag-ingon ang bala ang kasulatan nga mingit-ngit gyud ang palibot. Mikalit og blackout ang adlaw manghigala. Nikalit og kapalong ang adlaw ni atong panahon na manghigala. Nganong nahitabo man to? Ang Dios Amahan diha sa iyahang pagkabalaan. Dili siya makaakong magsudong sa iyahang anak nga magpasan sa ato sa imo og akong mga sala. Hallelujah. Dito ibabaw sa krus sa Kalbaryo, di siya makahimo sa pagsudong. Kaya adunay blackout manghigala nga nahitabo ni adtong panahon na ug ni adtong higayon. This is the picture of a sin bearer. Ang uban di pud ani makasabot nga bahin sa pulong sa atong Hesus Kristo. Moingon po ning uban atong manghigala, tan-awa ka. Og tinuod siya nga Dios. Og Dios pa siya. Nganong moingon man siya, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Mabaw kaing argumento manghigala. Porque ba mo sangpit nga Dios ko o Dios ko, dili na Dios. Dili na siya maong argumento. Dili kay porque nagtawag siya og Dios, dili na siya Dios. Kay kung ingon niya na ang line of argumentation nimo higala, mugawas karon din hingawa na kay Dios. Kay ang amahan sa Hebrews chapter 1 verse 8, nagtawag usab sa iyang anak nga Dios, ang imong trono o Dios, ug ngadto sa iyang anak ang siya miingon, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kangturan, ug ang sitro sa imong gingharian mo ang sitro sa pagkamatarong. Now, mugawas karon diri nga wa na kay Dios. Dili kay porke mo tawag og Dios, dili na Dios. Amen? No. Si Kristo nining higayuna mga kaigsoon ko diha sa iyang pagkatao. Kay kung diha siya sa iyang pagka-Dios, dili mamatay ang Dios. Mo na nagingon ang Kolosas mga higala, Pilipos mga higala kapitulo 2, iyang gihukas ang iyang pagka-Dios, he set aside his deity. Duha ba ang nature ni Christ, nakalimot ka? Sa iyang mother side, mo na iyang pagkatao. Mo na ang anak sa tao may anhi, Lucas 10:19, sa pagpangita sa mga nangawala. Pero sa iyang father side, he is God. Muna naging Marcos 1:1 nga mao kining ebanghelyo ng Kristo ang anak sa Dios. Anak sa Dios, anak sa tao. Ingon nga si Maria ang iyang mama, tawo, anak sa tao. O kay anak man siya sa tao, tao siya. Amen? O ang iyang father side, Dios mga higala, bala ang espiritu. Ingon nga anak sa Dios, Dios po siya. Puros na kamaturan, dual nature. Kitawag na siya sa mga theologian sa mga higala nga hypostatic union. Muna nga tuon-tuon gitang nga higala sa theology. Parang dili mawa sa passing ang atong mga doktrina. So si Kristo nining panahon na diha siya sa iyang pagkatao. He set aside his deity. Wala niya gimita ang pagka-Dios. Kay kung iyang gigamit ang pagka-Dios na, di gid siya mamatay, di gid siya pa malansang sa cross. Kaya ang Dios Espiritu di makitaan. Niining higayuna kaya may tawag siya Dios ko, kay diha siya sa iyang pagkatao mga higala. Diha siya sa iyang pagkatao niining panahon na. He is a sin bearer. Mao kini ang lagway nga ipakita kanato dire. So ika-lima niya nga pulong igsoon is in John 19:28, in which nag-ingon siya mga higala nga I thirst. John 19:28. I thirst. Giuhaw ako. Kusog gid iya pagkuan singgit. Giuhaw ako. Mahinudan nga ang mga walay batasan nga mga Romano mga igsoon dito sa tiilan nga bahin sa Hesus Kristo nga nakadungog sa maong singgit sa atong Ginoo nga giuhaw ako. Usa kanila mga higala mikuha og espongha. Unya gihigot kini diha tumoy sa stick, no? Unya gitusnob kini didto sa suka nga adunay apdo, no? Gitusnob kining espongha dito sa suka nga adunay apdo, unya gihungit, gitugsok dito sa baba sa atong Ginoo. Way batasan nga mga Romano. Gitugsok dito ang espongha nga adunay adunay apdo ug suka mga higala. Luoy kayo nga atong Ginoo Hesus Kristo. Praise God. Wala sila nakasabot
nga ang kauhaw sa atong Ginoong Hesukristo dili kini kauhaw sa unsa o material nga mga kauhaw. Adunay implikasyon ini nga atong Hesukristo. And this is a picture of a passion seeker. Adunay iyahang ginasik, adunay iyang ginapangita, ginapangandoy, ginatinguha, mga higala, nga kung ato lamang kining buhaton, he will be satisfied by it. Unsa nga mga butang ang makapatagbaw sa atong Hesus Kristo? Ang atong pagpangalagad kaniyang matinud-anon, ang atong paghigugma, ang atong pagtuman sa iyang kabubuton. Hallelujah. Matagbaw siya ni ana. Masatisfy ang iyang kauhaw, masatisfy ang iyang kagutom. Adunay passion, adunay tinguha, mga higala, nga iyang gitinguha nga kung ato lamang kining himuon, he will be satisfied. He will be glorified. He will be delighted. He will be exalted, mga higala, kung ato ning himuon. He is a passion seeker. Now, ikaw na mga pulong nga giluwatan sa atong Hesus Kristo, mga higala, is makita na to sa John 19 verse 30, in which maingon siya, natapos na. Natapos na. And this is a picture of a successful finisher. Usa kini siya kahulagway, imahe sa usa ka malampuson nga nagdaog o usa ka kadaugan, mga higala, nga imahe, no? Kadaugan. Natapos na. Unsay pasabot, mga higala? Ang requirements aron mapasaylo ang tao sa iyang mga sala. Ang requirements aron maluwas ang tao gikan sa iyang kahimtang. Gitapos na. Natapos na, kompleto, submitted na, no, sa atong Ginoong Hesukristo ang mga requirements. Meaning to say, wala na tayo angay panghimuon. Kay gibuhat na ni Kristo ibabaw sa cross ang tanan nga mga gikinahanglan aron ikaw ako mapasaylo sa atong mga sala, aron ikaw ako makabaton sa kinabuhing walay katapusan, makaangkon sa kaluwasan, mga kaigsunan ko kinahanglan. Wala na kay angay himuon kung kaluwasan mo atong hiskutan. Kung mga adlaw siguro makita nato ni sa telebisyon sama sa atong mga nakitaan sa ulang kapanahonan na anapoy magpabunal-bunal, no, na anapoy magpalansang-lansang ibabaw sa cross, magipinitensya ang uban sa Biyernes Santo moadtog simbahan, maggiluhod ang uban gikan pas karsada padulong sa altar nga bahin, no, magsakripisyo sila. Hoy, natapos na. Nagingon ang atong Hesus Kristo, natapos na. Ayaw na paghago-hago ang imong kaugalingon. Wala na kay angay pangbuhaton. Natapos na ang requirements. Natapos na ang mga requisitos nga gikinahanglan aron mapasaylo ka sa imong mga sala, aron maangkon nimo ang kaluwasan. Natapos na sa atong Hesus Kristo. Wala na kay angay panghimuon. Pasalamati na lang siya, tuuhi na lang siya, dawata siya di sa imong kasing-kasing o kinabuhi. Natapos na. Human ang requirements. Provided for na ang salvation, mga higala. Wala na kay angay panghimuon. Ang salvation ma-receive, mga kaigsunan ko, as simple as ABC sa atong mga alpabetiko. Sa yun ra kayong kaluwasan. Unsa ang principle sa kaluwasan? 1 Juan 5:11. Nag-ingon dito, bisan kinsa nga ang pagpaghimatuod mao kini, nga ang amahan mihatag na sa kinabuhing walay katapusan, ug ang kinabuhing walay katapusan ato sa ang anak. Bersikulo 12. Bisan kinsa nga makaangkon sa anak, makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Bisan kinsa nga dili makaangkon sa anak, dili makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ingon ana, as simple as ABC ang kaluwasan. Gusto ka og salvation? Dawat ang Savior. Ingon ana. Nag-ingon ang Biblia, bisan kinsa nga makadawat sa kaluwasan, bisan kinsa nga makadawat sa anak, bisan kinsa nga nakabaton sa anak, nakabaton sa kaluwasan. Ang kaluwasan o ang manuluwas o sarana. Savior and the salvation is one. If you have the Savior, then you have the salvation. If you don't have the Savior, then you don't have also the salvation. If you have the Savior, which is our Lord Jesus Christ, if you have received Him, if you have accepted Him as your Lord and Savior, then you can also have eternal life. You can also have salvation. Mo na gimos mga kasulatan. Very simple. It is finished. Humana. Hallelujah. And last part, mga kaigsunan ko nga, sa 7 words sa atong Ginoong Kristo is that makita nato sa Lucas 23, versikulo 46. Nagingon ang Lucas 23:46, Father, into thine hand I commend my spirit. Amahan sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. And this is a feature
of a faithful finisher. Usa kini siya ka imahe o hulagway sa matinud-anon, sa pagkamatinud-anon nga hulagway mga higala. So ang atong Kristo matinud-anon siya from the start, no? Ming anhi siya sa kalibutan, unya gihukas niya iyang pagka-Dios, unya dayon ming nagpuyo siya sama sa kanato. Hallelujah, matod pas bala ang kasulatan. Unya hangtod na nga padulong na sa pagkamatay niya dito ibabaw sa cross. Mo kini karon ang atong pagasaulugon karong si manahona, kamatayon sa atong Kristo. Matinud-anon siya bisan pa man hangtod sa kamatayon didto ibabaw sa cross, matod pas bala ang kasulatan. This is a picture of faithful finisher. O sa kamatinud-anon siya mga higala. From unang pulong sa atong Kristo nga sa ikapito nga pulong, mo kini siya ang mga implication. Hallelujah. Father, forgive them, meaning this is a picture of a forgiving Father. Pag-ingon niya nga, today thou shalt be with me in paradise, this is a picture of a willing Redeemer. Pag-ingon niya nga, woman, behold thy son, and to his disciple he said, behold thy mother, this is a picture of a truth pacifier. Pag-ingon niya mga higala nga, ili-ili lama sa baktani, o Diyos ko, nga nung gibiyaan mo ako, this is a picture of a sin bearer. No? John 19:28, pag-ingon niya nga, I thirst, this is a picture of a passion seeker. Adun siya ginapangita mga higala. John 19:30, pag-ingon niya nga natapos na, this is a picture of a victorious accomplisher. Victorious accomplisher. Pag-ingon niya din nga, Father, into thine hand I commend my spirit, this is a picture of a faithful finisher. God bless everyone, and I hope nga og mga adlaw mga higala atong mahatagan og kinabuhi kining pito ka mga pulong nga giluwatan sa atong Kristo samtang siya nagbitay dito ibabaw sa cross sa Kalbaryo. God bless us all, and please subscribe katong wala pa mak-subscribe sa atong YouTube channel. What the Bible says, God says, please do subscribe now. Kung pwede atong i-share mga higala para daghan pa mga kaigsunan nato niini ang makadungog sa mga mensahe sa atong Kristo, ilabi na sa atong kapanahonan karon na niya kita sa pagsaulong sa maong gitawag nato nga Holy Week. God bless everybody. Bye-bye.